ra. Oh. Kalom siya kay na. Spot. Locos. Salumon, salumon. Ang taburan eh. Ano? Oh. Ano yung bikas? No. Sarap. Mirmirong toong. Samo. Sabot, sabot. Si Chris Berhin, sabot. Wah, kasabot dia dong. Guys, gelukos. Hmm? Sana, Fred. Timbungan. Oh, kay plaster. Uy, di naman ma-zoom. Ano to? Ano to? Ano to? Bunak. Ang pinagbabawal na picnic. Uy, ito. Grasya naman. Oh, grasya na naman, guys. Kari gamitan nga ko ano eh. Hala, wow! Yun. Basta magkugi, may maani. Ito, dangit. Tulog Danggit. ka kamay, one time. Nay, Brad, kay basig matunog ka, Brad. Layo suwi na. Sakit? Sakit? Talad na naman. Talad. Oo, talad. Hala, ay oh. Talad na pod. Dakuha, oy. Ano ni Chris? Bisa. Bungan. Bungan. Hala, guwapa kayo mo mga isda karon guys, oh. Talad, timbungan, o danggit. Tata. Bunak. Bunak. Hala. Ha? Kalubid-lubid, no? Mulmul. Samo ako aga siya isda. Tuya pod. Sana, bungalbog? Bungalbog. Yes. Bunak. Bunak. Aw, mulmul di ay. Bunak mulmul mor na. Isuon ra na. Guys, sipos. Sipos. Dai dakog ligi-ligi na. Lingin-lingin? Gunda isa ni. Gunda gun. Kaban-kaban. Guys. Mahaling isda guys, oh, mahal. Mahaling isda. Kana wala kita. Tara, oh, ilangoy na. Guys. Nagbong ko. Nagbong. Hala, bungalbog, oh. Sura pare. Ha? Nya, ga-init ato sila daan? Oo, gipainit mo na ko sa daan. Sure ka, Noy? Oh. Oh. Init mo daan kay pangulbaan ko tong gyari ana ba. Nga na bata mo hikam Lupit. Maria. Ay toong kamoy mo area kay. Ah. Wala yang mo dito dire na dire ang isda pa Wala, oh. Tara guys. Uwa masih dudong. Nangiskan di ay. Lungat sa kadiha. Sana. Ambak. Okay guys, kay pinili mning ko ana guys. Ang prido isda ako samo. Nahulog? Bungalbog na naman. Hala, bungalbog, oh. Dukduka da Chris. Duka dong, kay katular kita rondong. Ha? Nadi ha? Good. Ha? Aw buti alam mo. Batiri. Adong kay tula taro dong. Chris kan Career, Noy. career ro. Una mong kuan. Bantol. Eh, subuan na ugnay dako kayo. Subuan niya, subuan. Nawa na nang kuan bro, nang kinkilid na ba? Naidag ko na. Ikaw salong daw? Lah, Okay, subuan. kuha oy. Gabay na? Ayun, subuan na. Okay, subuan na. Ayun, subuan. Kuha kay sa kuan oy kanon singa ning gatasan. Ay, bantol? Saan man na? Saan man na pagtangtang ninyo? Patya sa to, patya. Patya sa balo. Bukbuka. Dara mo buti boy. Ya daw, nga mga scanner.
Namuti, namuti. Good answer. Na, urot nagbungal mo go. Urot na. Naranana, inago eh. Manulo tadong. Nulo pag mo na sa daan. Ano? Klaro ano, manulo pa ka na, mago. Sakit sa ilong. Pakan pagka walo. Pamahal. Hubson, yung tani rumsom. Pag-arya. Nan, hulog pang! Pabuhay kayo. Pabuhay. Ah. Sa? La! Muntay kayo mo, gakisi-kisi pa ng isa. Doon ka doon, kayo buhay ka doon. Tapok oh, dra guys. Oh guys, oh Doon namuti. ka ba, kayo buhay kayo. Duk dong. Ay, oh, ay, nay, kuano? Singa na na. Mananggiti. Mananggiti nga lambay. Wala, sinaan gadungan pero. Pabuhay na nagilungat kung sa may lungaton. Oh, hinay. Ay, ay. Labay na gamay kayo. Kami pa ko aha sunod. Mananggiti. Pana. Puna. Saka na. Sa kana guys. Sana dong? Sana? Blawis. Kuratan. Sa. Ang blawis na ang blawis na eh. Are wala mo rin. Ikas blawis, sos, press, sos. Tayangan kayo. Ay, kuano? Dagang kay sama dong. Waka gadala dong? Dong, dagang. Waka gila ti para? Ay sos, ginoo ko isalong pa na siya. Dagang kay samo dong. Ah, katula naman punta ni dong oh. Yan na dong. Tulad ako. Layo ra gyud sabaw dong. Ah. Ayaw ko na pala pe, kay dali ra mo dato. Di man ipa dato ito dong mga Ato ang makasudan ba? Ha? Kana ilang giarihan unsa ka na sulid dagoy na dong? Ha? Sinandan na dong. Talad ato do ka mo Talad. talad ko ano? Do. Siran. Talad og Patay na. la, hala pang. At tagbuli. Dili ko anta. Na. Ba? Wa na. Lungata. Ha? Dagan. Sulod lungata. Iya na dong, tugdug ko kar paingon dito dong. Ano sulod ba? Unsa man among tig. Tig unsa nga na? Naunsa may mong tiglungat. Kami gariya kuan malas ikay kamot di ay dong. Ay nanulo oh. Og Maria mo itong. Kami no siya galungat no katagak-tagak. Minus gyud. Uy. Sakit. Ah! Tabi apo pribuyag. Sakit. Kita na ni ko. Ligo ni. Oh. Ya isda lungaton nakuha samo. Puro mag gadumot ang panahon ako. Sa ato pa, isa ang panahon noon ako di gibinas, ikaw gidi malas. Ano? Yung pag gidi malas ko, ano ako may sige ka lang at ista ikaw samo ano ah. Ikaw ay gidi malas. Puro mag-ampo ng lungat ni. Lapos pa mo dito. Lapos? Lugi, ulit. Para guys. Sana? Dok dong. Duk karir. Ayo ba. Spatay do dong. Ha? Taan na po sila? Ay mo lagi na ganiha. Kuan dagoy nilang yarihan ba suled? Ano oh? Ah, bukla naruan ang paglungat na di mo tagak-tagak eh. Tagak na pod? Apit. Tara. Daghang kuan ani no danggit, na daghang danggit ani daplin ani dong. So. Han, gusto tago kay sila? Klaro mo ng mata, yung ispa. Lagi kani ako Mabaw dong. Nang mabaw kung bati diyan nang mabaw kan taga tuhod ra ba? Talad na naman.
Ipabuya na po na Prido ron. Pudok ah. Talad. Pag ito, muti pa guys oh. Asa magkugi kita. Nagi ma. Ani yun. Pero depende rin sa kamot o kasi binason. Hala ta. Inay, rekota mo. Ingay. Odo-odo na mo kuhan. Unsa to? Danggit. Danggit to no. Oh. Yeah, words bay. Kaliwat sulit mo niyo. Kaning nga ni, no? Oh. No? Ito tuloy din ah. Sulit dili rin ko ni, sulong-sulong, laki. Laki yung malungkot laki. Bayi na sa sulong. Ha? Danggit. Naribahan dyan tali dong. Danggit Sus, na dong. buwak. No, sus dong salong pa ka dong. Sabay ni. Sana. Ingit kamay. Ayaw. Labay na. Labay tayo. Buhi pa magka, buhi pa ilabay. Karon lang. Tukaw Bantol pes. to. Bantol. Ang talong-talong. No. Mendita. Tayo ko. Kung, kung. Bale nung pagmuti man. Lagi dong. Tuyo na ako na kay Aron ang mamunuloy pa dito ba ginanay. Ha? Betul na ano. Kamot no eh. Pulihi dong, pulihi. Go. Are ni ko Dagan, dagan. Are, Danggit Are, Miko. John. Are papabor are sulod Miko. Oh, sulod are bare. Dagang danggit. Ari ba John, sulod aring kuan. Di ba na mo? Are nga bahay na rin ko ba kay may mga isda rin na. Kaliwat sulit. Tara guys, so Na. guys. Hala, Ba't ka mo? hala. Dugdug ka Chris. 5. Gana oy. Kamu gid. Wala dong. Wala balo. Sus. Mabuhi pa oh, dugdug ka dong, buhi pa kay dong. Uy. Mga smoke. Matukom. Hala, dakwas talad oy. Ta ay Are Ginoo. Tupa oy. Nasi babaw ikuan. Tuloy niyo. Hala, dakwas kayos talad oy. Ano mo gotong bute? Tara mo muna kuan. Marok sulong mo ni sulong ang marok man. Tulong mo muna kulit. Lahat ng gaw ha kay Rat lang gaw. ang pangkalan Kaya gaw. tagahanan ka na mo grasya ron gaw. Fredo, gila. Mawar ko di siya oh. Bro. Sum kang. Lahat ng gaw ha kay mo sa ning Taka ra mo kag-dive gaw. kasi. Lah, tamo mga kabukoy. Ingani gyud nga kuan oh. Sulong tong mga murag pa sulit dong. Oh. Ha? Dili na siya kuan, dili na kanang lang tuhon. Yung sulong ako ano? Apit naman puno guys. Kabalos ra gid guys. Murag sulong, murag lagi kuan. Ha? Ang aso na sulong ron, Kilaw na ron, kilaw. Dala na gilong nang. Ngayon, sulong tagas Apod. magsibutong. Malungag puro ito sila dito. Daghan ito. Ilay man, no? Kuan, labay na. Na, ayo kilaw na. Ayaw kay kilaon bugo. Buros. Aw. Ah. Labay atong ibalik guys. Na iya manggihapon kuan. Iya manggiluwa oh. Ubalik mo gyapon siya ning Lang giluwa man niya yang kuan, yang anak ko. Yang itlog. eh higo po balik. Lain mo guna sila yung anak kay Man. Bahin ta na ha. Balog na. Ra. Salamat taon Ginoo. Yung sulong at The tagas matagas. blessings. Guys, nganing kuan guys. So, nilang jud ka wala na ni guys. Pagkariya guys.
No retreat, no surrender. Dali kaya tunod ka na. Ngintag may gunting. Na. Na. Lara, apit. Oh. Sulong-sulong nga taga sumod. Kargado gyud nga ni gyud. Kargado nga ni sulong nga mo. Kamot noy. Sulong nga ka taga simod. Una pa tiyaw o. Tiaw jud kay budlot mo ng mata. Iwat mo moy. Mata. Uli na mi guys. Ah, dara mo ko guys oh. Kailan ka magmulata?